Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ay, unsa may akong kuwato na harma pa sa ilo ko nimo. Ay, Ayaw na pakita na ako. Bisag ka sa Chris. Kay mapatay ta ka. Andi. Buaya ka dako. Pabayot-bayot ka buanga ka pero butakal di ka dako. No! No! I'm sorry. I'm sorry. Ay kugaksa ba? Ay kugaksa. Wa pa ka huwasi buanga ka, ha? Tukmot ti kami. May paghapla niya. Hala! Naparok ang iyang agtang sa haligig simento. Disirit ang dugo. No! Chris! Dili! Chris! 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 Tagan dugo ni Agas. Kinalang madana ko siya sa ospital. Mangita kong taksi nga among kisakyan. Chris! Chris, dili lang sa ka ha. Mangita kong taksi ha. Ginhawa ha, ginhawa! Ayaw ka matay! Mangita na kong taksi! Pakuski pa ang dagan driver, palihog lang. Pakuski pa. Okay, miss. Dalian ninyo, palihog lang. Dalian ninyo. Oh, miss. Nakarga na siya sa stretcher. Ug to, gidiretso sa emergency room. Gamay ra ba na akong kwarta dining da. 1,000 na lang ni. Naibaw ko magkinahanglan down payment kining ospital. Shit. Nagsako lang akong gibati. Kasuko, kalakot. Pero, usay pa mahitabo kung mamatay siya. Labi siguro nga ako ginang kapasangin lang ini. Shit. Buang ka, Chris. Hanggaw ka. Animal ka. Saan ko kwarta ini? One, two, three, four, Marinindot ka sa glawas. 6, 7. Mag-exercise di si Pirmi. Franco, magtanara ka na ako. Kuhan, kining bantay lang ko nimo. Pag-exercise po. Aron, mamino sa nang imong kolesterol. Oo, mag-exercise ko ron. Okay. 8, 7, 6, Nag-skipping rope siya. 4, Uy, 2, ako cellphone. 1. Uy, si Andy. Kadiya. Hello, Andy. Andy. Franco, tabangi ko, bi. Ha? Kung sa'yo ko ikitabang ni mo, Bart? Si Chris, akong gi-admit sa ospital. Unsa? Gi-admit? Nga naman? Na-disgrasya. Unsa? Ginoo ko. Unsa pagka-disgrasya, ha? Nabunal. Dito ang punta sa simentong haligi. Ha? Nga naman? Unsa pagka-unsa? Kapoy mo, si pagutana niya. Suman, katabang ka na ko, dili. Ha? Unsa ako ikitabang ni mo, sulti? Kwarta. Mahuwag ko para down payment. Di binawaton diri og way down payment. Sige. Asa kang ospital ron? Sa ospital din ka, gi-admit kriyato. Okay, pili kinanglan ni mo. Bisa 20 mil lang. Palihog lang, tabangi ko. Ibaw ko, utros lang mo'y kwarta. Oh, Palihog ko speaker ni Miss Babesby. Sayod ko nga, nag-ubal mo rin mga hinampaka mo. Andy. Bye. Hello, Andy. Yo, na niya. Buhi lang ko ta si Chris. Buhi lang ko ta. Bahala ba putos ko sa utang basta buhi lang. Shit kamay yung tukos animal. Si Franco san otrong buisit. Sig pangutana. Mayon to ba ka-secure siya kwarta na. Gikang Miss Babes. May lang unta.
Franco nga naman ka. Mura kag doon ay isulti. Kuan Unsa man na, ha? Emergency kayo. Ha? Emergency? Unsa man na, sulti dayon? Si Chris, to hospital na disgrasya. Oh my God! Si Chris? Asa ang ospital, ah? Ha, Franco? Asa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nga naman kuno. Unsa pa ka disgrasya, Franco? Og diin man ka naibaw. Si Andy nawag na ko. Kay bawo siya na disgrasya si Chris. Unsa laging pagka-disgrasya, ha? Mato niya, nabunal ko no. Kunya, dito mong puntas, haligi nga simento. Ha? Nga na nabunal man? Mo na din ako katubag na kung nga nung nabunal siya. Okay, sige. Uwa ma'am, sulti sa Diego. Unsap kay tabo Nga nung nabunal si Chris. Doon ay kikaaway? Oo, ambot lang ka ha. Okay, sige. Paspasi ang pagpadagan. Si Miss Babes man kining nanawag. Asam ka ni sila paingon? Misirit man lamang sila, oy. Hello, Miss Babes. Nanginday. Miss, asa man ka mo? Misirit man ka mo. Nagdali man mo, oy. Padaw mi sa ospital lang. Ospital? Ay nga naman, kisa may admit. Si Franco, nabugha? Dili. Dili si Franco man nanginday. Si Chris. Ang bayot? Ayan naman. Nadisgrasya. Unsa? Si Chris na disgrasya patay na ba? Uy, simba ko kain taon. Uy, manang inday. Ato lang iyang po nga luwas lang siya. Ay, sorry, miss. Nga no, na disgrasya man in town. Oy, usa man pagka-disgrasya, ha? Nabunal ko no. Napantok man ko no ang agtang sa simento nga haliki. Hala, unsan? Nagpahibawra ko ni mo manang intay. Sige na, bye-bye. Oo, sige, bye. Uy, paya. Na-disgrasya si Chris. Ay nga naman. Basig na nga bubo. Naghubog-hubog. Mao tingali hinungdan. Kay nahurot naman tong ilang giinom. Unya ng gawas. Mao na. Mirisi. Nga no bitong nang gawas pa? Wa man gani man ang head. Mirisi. Asa si Andy? Ako ikontak pero kan nag-reach man na iyang cellphone. Mangutan na ta sa information. Okay. Padayon pagyatiman sa emergency room si Chris. Mao ba? Og si Andy asa? Si Andy ay. Napaingon din eh. Ay, salamat. Andy! Miss Babes, Di mo ka. akong giprindang akong sing-sing o pintas para magamit. Gideposituhan ko na. Oh, salamat kay Miss Babes ha. Bayran niya ta ka. Ayaw pag una ana. Sultihi ko, Andy. Unsang pagkadiskrasya, ha? Ha? Unsa may hinungdan, Andy? Ngano nabunal man si Chris? May kaaway ba? Ha, Andy? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.